Unom. Pito kabok. Hala. Nagkuon siya nga klase. Sa video. Ito nga liwat na ni siya sa hinatag sa kunigagaw. Good morning mga idol. For this vlog mga idol, mag-ugad tag mga ano kay namiso na. Ako sa vlogan ng mga manok. Kung videographer karon. Oh. Pugaron ng manok. Come here. Naog na mga idol. Ato nang kuwaon ng mga piso. Pila de. Kuha dito ko. Wala ka ba? Tara, tara. Wala ka buok de? Mga cute nga piso. Pila ka buok? Ambot ko na ko diri. Oh, like cute ako. So cute. Hello guys. Bye-bye. Dito buta tong kulungon. Pula di gamay. Tong ipon og pila ka buok. Sa dua, tulo, empat, lima, enam, pito ka buok. Hala. Oh, di naman nabutan ka. Ang pulgas. Bugas lang atong ilawog kay wa pa ta kapalit og feeds. Sarap eh. To, kato. Diri api kas kulungan ako po'y tulo diri ka buok. Itong logan diri tulo. Nga hiker kayo. Pero tulo ka buok, dako-dako na matali. Duha ka buok. Saan ka balo ni mo video akong video gaper ay. Purog klik ayo ba? Tapos sunod diri ka man fighter. Anam po. Sige na, te. Gawas mo ito. Ano pang piso? Wala to na butang kon, butang ito. Idol, kasi kita nga videographer, di kabalo. Igwapo ras ako ang video dere oh. Ayan mga tali. Pwede na dako ba? Kapas. Yan diri mga idol, mga anak na ni sa hinatag sa to'y gagaw.
Ano mga dagko na mga talinan ni diri ah. Ang bibi. Nga tayo nga liwat na ni siya sa hinatag sa kung igagaw. Shout out kay Dave Peralta. Ika rin siya ha. Nga liwat na ni sa daan nga sunoy. Mungaan. Nagdaghan na. O kinindiri hybrid ni na manok. Ani. Gikan ni sa ako ang angkol sa Davao. Yang gihatag sa kuan ning manok nga pangsabong. Shout out kay Coldarius sa Davao. Ay mga hybrid ni nang isa. Naglumlong na po niyo. O dire sa pika sa likod. Pugoy ko mga kuan dire siya mo. Pag ihaw-ihaw. Ay mga idol siya mo. Nagkuon siya nga klase. Ikan niya po ni kay liwat na ni sa gihatag ni Dave sa kuha sa ko'y gagaw. Nagko na siyang lasi. Nangitlog na po ng isa. Mo yung bagong ipugad karon. Masay 7 kabuk na piso. Kita kaluyan mga lampos ni. Ipit ka diha. Ipit ng tiil. 7 kabuk, lampos na siya no. Kaluyan. 7 kabuk. Wala, nalibang ang katong baby. Salamat sa pagtanaw mga idol ug unta sa mga suportahan ninyo ang akong vlog. Bago pa akong vlog. Unta ma-subscribe ko ninyo ug i-share ako mga video mga idol. Daghang salamat for more videos mga idol. Please subscribe my YouTube channel ug paki-like ug share na lang po sa akong mga videos. Daghang salamat.